everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ania ang laing sumpay ning nang hinapustang sugilano. Katapusan, kadaugan. Maluwas pa unta, pero doon na giinom. Nibuwag ba? O patay na. Unsa? Oh my God. Grabe ang ilang pagka-brainwash. Laom kini mong duwa, RJ. Siya, anugon. Usa ang kato sa atong kakuhaan o pamahayag. Kinsa ang utok sa paghipos unta sa kinabuhi sa akong maguwang. Kung mauna ba RJ, murag dili kayo mo konsensya kung kalag na makaingon ta nga nakahunos ni kong kinabuhi sa tao. Pero dili man day ang bala sa kung armas ang iyang namatyan. Kung dili ang iyang paghikog. Oh, bay Rudy. Rudy, libo-libong pasalamat sa imong gibuhat. Kay kunwa pa, lagmit, patay na ning akong bana. Gibuhat ko lang ang ngayon akong buhaton. O kung mabuhi lang si Kuya Herbert, doon na si Kuya Naho nga ikatubang niya eh. O makapasibgarbo o gamay nga. Nga kung wapa ko, natiwasan na siya. Mabuhi lang unta si Manoy Herbert. Way hunong ang akong pag-ampo nga mapuhi lang Sir Herbert Archie. Ang mga bata, si Inday, o ang anak ni Manoy Herbert, asa? Tuan niya man ang Vincia, mo inibantay ini. Usa ra gyud ta ko sa mabasol itong hitabuag yun. Ngano, Rudy? Yano kay na akong gipasod katong maong janitor. Kay nagtuo lagi ko nga magkuha sa basura. May lang gani kay nakadungo kog lagubo sa sud. Moto sa pagsud nako. Nakita na ako nagsambunot silang bay RG og katong killer. Walang nimo usisa ha? Og kapkapi ang maong janitor. Kinsa man lagi magtuo nga killer di ito. Nga tan-aw nako, turag soy kay naong. Asa may nakita nimo sa pagsud nimo? Ay, nakita na ako nga nagtinukanay unya ang usa ka kamot nagilugay sa pistola. Gituok? Giunsa sa pagtuok? Mustahan, di ka day Marisa. Ingon ane. Ingon ane pagtuok kay. Stop! Agay! Agay, may nako pagkabudal. Maris, nakahimo ka anto. Agay. Ngano di ay RJ? Nagtuo di ay ka nga ang akong kamahuan mo lang ang pag-atiman nimo? O ang pag-andam sa pagkaon? Pagpasuso sa atong anak? Ay, saba ka di day Maris. Ay, kalitan, masatan mo. Okay. Wa ko makatuo. Bisag ingon ini lang ko. Pero may gamay ko na kamahuan sa pagpanalipod sa akong kaugalingon. Mua nga, nakalitan gyud ko. Yap! Agay! Agay! Babalin ako mo doon na! Agay! Igon ko mo niya na, Rudy. Ikaw na. Buhay na ko, day! Agay! Pagkalitan ko ni mo, Rudy. Magpulis woman na lang sa kaday, oy! Dili ko. Kay basin og may paryente na sabon niya nga ako'y mangunay sa pagdakop. Maris, Sakit palandungon, RJ. Sige. Ipagkatab ko na ang atong mga kauban sa palibot ni hospital para dili na may tabo ang naitabo ka dito. oh, salamat, sir. Sige, dili ako magdugay. May atimanon pa ko. Salamat sa imong tabang, sir. Angay ka mo sa kong pagtabang. Magbayad ako sa umaabot nga mga adlaw, sir. Ayaw na ka na unaw na, RJ. Ang importante nga luwas o mabuhi pa ang imong maguwang. Okay, pagkamping ka mo. Arin ako. Doon na isay malumong kasing-kasing yung hippie by Aljida. Uban patingali, kung utok pulbura patingali. Dili na tumutabang. Aron mabuhi ang imong Manoy Herbert. Oh, Rudy. Muadto ta sa lawak na Herbert. Sige, tana. Okay ra ba nimo? Ang
ang imong samad. Kaya rin ako. Si Kuya Herbert, padayong nagigbisog. O, Rudy, Ginawa manoy. Balibari ang kamatayon. Hala ba, RJ? Tanawa bay! Tanawa! Ha? Unsay akong tanawang bay, Rudy? Unsa? unsa, Rudy? Wa mo kabantay? Nao? Ingon sa nilihok ang mga tudlo ni Kuya Herbert. Tuod. Nilihok ang mga tudlo ni Manuel Herbert. Diyos ko, hinaot nga, tilimad na kini. Nga siya makalabang sa 48 oras nga tagal niya. Hinaot pa unta. Manoy, kung nakadungog ka maroon ako, niya kami si Maris. Mga yung upasaylo ni mo. Herbert, sorry. Sorry kayo. Hilabihan kataas. Say kayon nga ako. Nagpaabot nga mo pakita ka na ako, Manoy. Hilabihan kataas sa panahon nga gusto ko magkaabot ang atong daan. Aron sa ingon, ikapabati ko nimo ang pagpangayog. Sorry. Nga, ang babae di ay nga imong gimahal. Naipunta na ako, Manoy. Usag ko sa babasol nga ikaw nagpalayo, Herbert. Kana tungod kay ni atong kayo na. Gibutaan ang ako mga mata sa imong kabuutan. Mao ni patidbabaw na ako ang pagselos. Ug sa dihang ibaw ko nga imong manghod si RJ. Gitinguha kong pasakitan ka. Pero wa na ko magdahom nga ingon baday niini ang samputan. Kuya, kung nakadungog ka man, sultihan ti ka. Natugbangan ko na og gamay ang imong kayo. Naluwas ta mo, gikan sa kilir nga gusto mo patay ninyo. Magpakabuhi ka, Manoy. Magpakabuhi ka. Balikan na dito ang mga bata. Ayaw sila pasagding. Pero ikaw, Kaya ko pa. Ni ako, Day Maris. Ayaw ka bala ka. salamat, Rudy. Mantayin sila. Ang mga bata. O, RJ. Pero, kinahanglan nga magbantay ka usab. Kay kung nagtinguha sila sa kinabuhi ni Herbert, basin og ilakip ka. Nga mao'y arresting officer. Bisag unsay mahitabo. Andam ko sa pagpakig-atubang kanila. Salamat kay dunay mga pulis sa entrance hospital. Ug ingon man dito sa kwarto ni Herbert. Dili na kaayo ko tantong mabalaka. Nanay Jeep, muuli na ko ron. Kaya ang mga bata, si Manang Hovincia ang nagbantay ato. Para! Ang anak ni Berting Cobra. Mohilom lang ka diyot. Mohilak na sad. Lahi sa anak nilang Maris og RJ. Dong, RJ. Dong, pag-upaman kang ni Soso sa imong beberon. Hilom na. Bebe, sayaw-sayaw lang kang lola, be. Dali. Uy, basig si Maris na ron. Ay, salamat na nibalik na siya. Ay, naana! Kadiyot lang! Day Maris! Ay, unsa may ato? Makasud ba? Uy, kuan kining. Pwede? Uy, daywa pa man kumakailan mo. Nisuod ka man. Ayo pagsaba. Ig-agaw ko sa inhan sa bata ni Berting Cobra. Aha, Og ni ako aron pagkuha sa bata. unsa?
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.